Mag-apod-apod ug mga Noche Buena food packs ang dakbayan sa Mandaue alang sa tanang pamilya sa tibuok syudad. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini ang mga Noche Buena food packs nga gikatakdang iapod-apod sa Mandaue City LGU sa tanang mga residente. Gipahibaw ni Mayor Jongki Owano, usa ka pack ang ihatag sa kada household. Magbase ang listahan sa 2023 Community-Based Monitoring System o CBMS census, kung diin may moabot sa 86,000 ka households ang syudad. 100,000 ka mga packs tanan ang gi-order sa City Hall aron usab mahatagan ang mga residenteng wala sa census apan nahimuan og validation. At least malipay ang katawhan na sila magamit. Pagka-Pasko, sa kung sa pa'y may tabo, malipayon ang mga Mandawihanon. Mubalor og 600 pesos ang kada food pack nga may sulod na po ka mga items. Naglakip ang spaghetti ug sauce niini, luncheon meat, fruit cocktail, all-purpose cream, cheese ug mga dilata. Nagpasalamat ang mayor sa abag sa City Council aron mapunduhan ang mga food packs nga sugod iapod-apod karong Disyembre 14. Katong board member pa ko, dahil kong mastorya niya, mangutana ko nila na ikstorya na to sa barangay na kung masama ninyong Pasko, board na kanamong Pasko, mararamda ko na rin yung adlaw, kaya waman may kagasto pang Noche Buena. Mapasalamaton kay Kugdako no, sa atong City Council. Nico Sereno, Balitang Bisdak.